Sulod ining atong Santos nga Misa, yapil nato sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga miuna na kanato. Sila Pascual, Sara, Juanita, Suhario, Oscar, Maxima, Gaudensia, Antonio, Esteban, Antonino, Felix, Artinio, Brenda, Robin, Ramon Sr., Margarita, Narciso, Lodi, Rodrigo, Demetrio Jr., Julio, Victor, Florencio, Juan, Ninita, Antonio, Sayon, Siling, Jesus, Patricia, Emma, Michael, Pamphilo, Protecto, Bernarda, Juanita, Locio, Nicasio, Crescencio, Nicolas, Antoinette, Jeremias Jr., Linda, Chinchin, Pati, Jeremias Jr., Gloria, Rodulo, Paula, Rosita, Bernardita, Aurora, Teofilo, Artinio, Eleuteria, Librada, Baby Angel, Jeremias Sr., Felipe, Medes, Francisca, Jeremias Jr., Catalina, Filipa, o Jesus. Pahulay nga dayon nga tagkanina o Ginoo. Ang ilang galag sa tanang na namatay tungod sa kaluoy sa Dios, mapahulay unta sa dayon. Amen. Usab yapil nato sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigsuonan nga nagmapasalamaton. Sila Mr. and Mrs. Edgardo Diligencia, Jenny and Melvin Olalo, Mr. and Mrs. Dennis Lucido, Mr. and Mrs. Juanito Paso, Nice Balos, Mr. and Mrs. Silverio Madilo, Mrs. Hernanita Rozon, Mr. and Mrs. Rolando Laporte, Mr. and Mrs. Bernardino Balos, Mr. and Mrs. Rolando Lucido, Jerem Rose Asibido, Mr. and Mrs. Adonis Mangasita, Mr. and Mrs. Alberto Olaco, Flor, Mr. and Mrs. Roel Abanio, Mrs. Virginia Cuarteros, Mrs. Asteria Boneza, Mr. and Mrs. Dominic Irenaya, Mr. and Mrs. Bibot Badanoy, Mr. and Mrs. Edgardo Maraasi, Mr. and Mrs. Edgardo Socali, Cadines family, Mr. and Mrs. Gino Eliasgo, Mr. and Mrs. Patricio Bersabal Jr., Mr. Rosito Celestino. Panalangin ng tatamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, kung sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo gagugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana ang kaninyo. Pakaigsuon maghinunsod kita sa atong mga sala. Ang maandan kita alang sa pagsaulog ining Santos nga Misa. Ikaw nga ipadala ang pag-ayos sa mga Panginoon.
ikaw nga nagalingkod sa buo sa aman, aron pagpanggama, alam ka na ako, Ginoo, maluoy ka na Kaluhiran ta kita sa Dios nga magpagagahom sa tanan. Pasayuon na matong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa ginapili dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukradait sa iyang mga sa yuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos amang makakagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagalay kami Pasanay ikaw sa katauhan nga nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya. Tanawa nga maluyo ng imong mga pinili, aron ang mga mga tao pag-usap pinagi sa sakramento sa bunya. Himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga walay katapusan. Piliya mo di palayo, Iraaming sa Panginoong Jesucristo imong anak, nga muling kariwan kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahanguran.
Tinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang ugmanan na tingala sa ipakitang kaisog ni Pedro o ni Juan, ug sa pagkasayon nga sila mga tao diay nga wala makaeskwela, ug nasayra nila nga sila mga kauban ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti, kay nakita man gayon nila ang tao nga naayo nga nagtindog dito uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles, gipagulang nila sa lawak sa labang hukmanan ug nag-inganay sila. Unsa may atong buhaton niining mga tawhanan? Ang tanan nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsa og milagro, nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pagayo kining hitabo, ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa ipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti ug magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios. Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita o nadungo." Tungod diini, gipinahan sila pagayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila kapasikarang pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdayon man sa Dios gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Daigol ko ikaw, O Ginoo, kayo man akong ipatalingkukan. Pasalamatin niyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kaya iyang kaluoy nagalungkat hangtod sa kahangturan. Ang akong puso ug ang akong kaisog mao Ginoo, kay siya imo akong manluluwas. Ang masadya na singgit sa kalungan, ana sa mga tunas sa mataro. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo libakyaw man sa taon. Dili ako matay, kung dili mabuhi, o isang yaw ko ang mga buwan sa Ginoo. Bisang Ginoo, isinutan ako sa Ginoo, apan giluwasan ko niya sa kamatayon. Abli ka na ko ang sa kataro, musunod
ako kanila, o pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo, kinigangan, ang matarong musulod ni ini. Pasalamatan ko ikaw, kay ipatanihugan man ako, o kay mo kang akong manluluwas. Daegon ko ikaw, o Ginoo, kay man akong ipatalihugan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mana ang kaninyo. Santos Evangelio sumalat ni San Marcos. Umandabanaw si Jesus sa iyo sa unang adlaw sa simana. Ipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinduan niya sa pito kayawa. Ug milakaw si Maria ug ipaybalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghila. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Humanigi nipakita si Jesus sa laing paagi. Ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalig sila ug nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Sa katapusan nagpakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo kay wala man sila mutuo di adtong nakakita kaniya nga namanhaw. Ningon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug isagyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Ang kanunay gihangin sa atong simbahan karon mao kining gitawag evangelization. Ang pagsagyaw sa pulong sa Diyos sa tibuok kalibutan. Apan mingon ako hapit kay gihagit itang mga Pilipino na only Christian in Asia na mapadayan sa atong pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan sa bisan unsang hukom sa pagkinabuhi ug sa ato kinabuhi. Dili lang sa pagsagyaw kundi ato gayon kubanan sa atong buhay. Tinuod na only Christian in Asia. Pero sa statistics usapang pamagi, kita usa sa pinaka-corrupt nga nasod sa Asia. So kini ang hangin karon. Ang pagtuo nga atong kuitan ug man sa pagpuyo ini atong isangyaw sa kasilinganan ug sa tibuok dapit na atong mapainan. Sa pag-ampo may kita, Ginoong Hesus kaluwi kami. Alang sa atong simbahan, mapadayon kay Luta na dalihog ini sa pag-ampo o pagtuhig sa pagtuo inubanan sa grasya sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ang namunuan sa itong paggoberno kanunay unta pinagayahan sa lamdag sa pagtuo ni Jesucristo ug pagapuy-an kanunay ang pagpangalagan diha sa katawan. Labi na ni atong nagalihok ng mga frontliners sa ospital sa mga checkpoint. Kanunay unta panalangin sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong mga kabanayan, mga kaigalaan, o sa nangalipo sa atong pag-ampo, sa atong personal na pag-ampo, atong ihagdan sa Diyos ilubanan sa pagaliya sa mahal na Birhen Maria, mag-ampo kita sa Ginoo.
Diyangta sa ngalan ni Kristo sa ato magkaisunan na nangamatay na pinasanabintima sa COVID-19, unta sa Diyos makaapit sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Giligtan na natin ipangayong salamatan pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, pag-ambo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Duwaton ta sa Dios nga mahal magagakaw sa tanan. Duwara ko sa Ginoo ang sakripisyo, di kaya sa mga kamo, alang sa pagdayon, pagmayan sa sana. Alam sa pagkusdanan, sugod yung santos na simbahan. Itugot na moyo kami, Ginoo, nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi nining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanaw. Aron ang walay unong nga buhat sa pagluwas kanamo, mahimo unta dinhi kanamo nga tinugan sa kalipay nga walay katapusan. Dinhi among ipangayo, pinalain Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mayaganyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magagawang sa tanan, ang ayong matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdayon kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon nining adlaw nga mahimayaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpagamatay, ginaglag niya ang among kamatayon. Kung sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod nini, uman sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw,
Nagmayang tibok kalibutan, pag-usap ang mga angin sa kalangitan, niluyog pag-awit sa iyong simong himaya, diha sa walay ulong nga Panginoon. Santos, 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 Diyos sa kalangitan, namuha narito kita sa kalimarian. Hosanna, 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 sa kaitaasan. Sa kalan sa Ginoo, Hosanna, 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 sa kaitaasan. Antos ngayon ikaw, O Ginoo, ang turan sa tanang kasantos, ipanalangin mo, Espiritu, ang pagsantos nining magasa, ang mahimukin, alam ka na mo, ngalawas sa dulog ni Kristo, ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalino, mikuhas niya umpar, mipasalamat kanimo, mibigas umiyakan nining, ngadto sa iyang mga inulan, o Nawalagin iyong tanan kong kanta, kahit hindi mo ang akong lawas, ngayong niya alam kaniyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kanis, mipagsalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto sa iyang mga inuutan. O Ginoo, nawalagin iyong Panginoon kamo nga tanan di kanini, kahit hindi mo ang kalis sa akong dugo, sa pagtutunay nga kasabutan, ang dugo ngayon lang alam kanilyo, kung alam sa tanang mga tao, ang nagpakasalang mapasayo. Hataginin, darpagano, kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa iyong kamatayon o pagkapanta. Sa iyong pagbalik ako sa kahapturan. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kini mo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tuod di mo kami giisip nga angayan nga mo atubang mo alagad kanimo. Himuang nga kami ng mga lawat, sa lawas sa dugo ni Kristo magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa timog kalibutan, imo nga mahimpit kami sa gugma. O ba ni Francesco nga mong Papa, kusmi Damian nga mga obispo, sa tanang mga kaparian, o sa tanang nangalagan sa imong simbahan. Inumdumi sa mga isuon na nangamatay na binasa na biktima sa COVID-19. Malawon nga mamanaw sila ang tanan nangamatay sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kayo sa imong dawa. Kaluigi kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhitunhay. Uban ni Maria ang ilahan na ulay sa Dios. Ni San Jose ang banaman sa mga apostoles. Sa tanang santos nga nagatuman sa imong kabubuton datas sa katuigan. Uban kanila, ami ka nga dayon, gamay ka nga imayaw, pinagi ni Kristo, imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimong magagahong nga amahan, diha sa kahimusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumulog himaya, hangtod sa kahapturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan at ang gamito ng mga bulong nga gitundo kanato sa akong manunubos. Amahan namo nga naasa, pagdayon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong kinalihan, matuman ang imong pagbuod din sa yuta o imong salamat. Ang nga sa dalaga, ihatag ka ng karabanawa. Pasaywa kami sa among masala. Iwan ka ng pasayang kami sa nasalaan ka naman. O bili mo kami tugyan sa pagkabay. Pinunuan wasak sa Kristo na. Mangayo kami kanimong Ginoo na iyong kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilios tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, akong manunubos. Kayo mo ba nangingarian ang gahong gabimaya, hangtod sa hangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa iyong mga apostoles. Ang kalinaw, ipilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ako ng among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong katawhan. Sibo sa imong kaubuton at agi kami sa imong kalinaw, kahiusa ikaw na puyong hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana ang kaninyo. Manaw sa kanin. Karon ipakita ang pagdinig sa unay. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaloy, kaloy, kaloy kami. Sa mga sala, sa kalimutan,
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawon sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa paghapon sa Ginoo. Ginoo, hindi ako hayang kalawat kanimo, apan ipumulong mo lamang kung mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magampingunta ka nato alang sa kilabong hinday. Amen. Magambong kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawan o gitugot nga kami ngayong gibago pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, magadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini akong ibangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Dunay pahibalo, labi na sa mga GKK leaders na maabdan niya sa sulat pahibalo sa mga kapilya, sanglit kay pista man ugma sa Diyos nun na kaluoy sa Divine Mercy na sumala pa sa mensahe sa atong Ginoong Kristo kang Santa Faustina na hatagang pagtagad o hatagang kapistahan ang kaluoy sa Diyos sa Domingo human sa pagkabanhaw. Usa sa atong tradisyon ang atong pagsaulog sa nabanhaw Kristo ni atong Domingo o niya noong kini sa atong punong sugat. Busa kay ni atong magdomingo karon o ugma pohon maong kapistahan sa Divine Mercy. Saglit kay kapistahan man kini sa Divine Mercy kunya wala matay misa na aberto yun sa katiliban kung misa privado man ang mahitabo dini sa atong misa atong hatagan pagtagan ang veneration of the image of the Divine Mercy. Usa sa buluhaton sa maong kapistahan sa Divine Mercy, una, pagpahinumdum ka nato sa corporal works of mercy, no? Ang buhat sa kaluoy. Ikaduha, ang pag-ampo sa rosaryo sa kaluoy, the chaplet of the Divine Mercy. Ikatulo,
magabuhat unta sa gitawag nato nga confession before the feast day. Ikaapat, mauunta ang pagdawat nato sa Holy Communion, pagtambong sa Santos nga Misa. Ikalima, mao kining gitawag veneration of the Divine Mercy Image. Saglit kay dili man nato mahimo ang confession sa atong kahimtang karon o pagtampong sa Santos nga Misa, pagdawat sa kalawat, adunay pagabuhaton sa inyong mga kaparian nga ugma pohon musuroy diha sa inyong mga chikiki areas sama sa naandan natong pagbindita sa lukay aron binditahan ang image of the Divine Mercy. Kung doon na mo'y Divine Mercy, dahil kini diha sa altar na inyo ipreparar sa inyong chikiki o kapilya o baka ang imahin sa mga santos kay kiniblesigan at ini ang pari usab maghatag sa gitawag general absolution sa pagbindita niini kay di man nato mahimo ang pagpakumpisan sa karon nga kahimtang o sa atong sitwasyon o wala lang sa yapoy pagpangalawan kundi gitawag spiritual communion dili sa pagdawat sa hostias kundi sa espirituhanong pagdawat kang Kristo. Ang the rest mahimo naman nato, no? Buhat sa kaluoy, chaplet, kunya human sa pablisingan na ang Divine Mercy Images, ibutang sa altar, pagasunan sa kanila, o atong hatagan sa atong pagtagan o venerasyon, pagtahon, na ang Diyos gayon, may atong intruno si Kristo, diha sa tagsanatag sa nato ka panimalay. Salamat. Ang Ginoo managan niyo, Manang sa kanino, ug manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Naalan na ang Santos nga Misa, dala ninyo ang lugma o kanina ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Haleluya, haleluya, haleluya. Maria Reina sa Pilipinas,